Mayong gabi mga kapaglaom. Akong gitimbaya ang tanan nga nagapakiguban kanato niini gabi una gikan sa atong mga kapaglaom sa Luzon, Visayas ug Mindanao o bisan asa man kamong napita karon sa kalibutan. Welcome sa usa na pod ka episode nining ato nga pinasay nga tulumanon pulong sa kinabuhi. Usa ka oras kini nga online Bible study sa pulong sa Dios na mo'y maghatag kanato og bililhong kaalam, giya sa kamaturan, dalan sa kaluwasan ug buhi nga paglaom. Kani mga kapaglaom palihog i-share kini ato nga programa live o i-mention sa inyong mga kaigalaan. Pwede punta makahimo sa pag-comment aron daghan pagayon ang makahimo sa pagkuyog kanato karon. Ang topiko nga atong pag-asosihon nagauluhan ngano si Jesus nagtudlo sa mga pasumbingay. Kauban sa gyapon nato karon ato gipanibaya ang ato nga partner dinhi sa pagtuon, Pastor Edgar Bohos, ang ato nga pinalangga nga church pastor sa Capitol Center SDA Church. Pastor, may gabi ka ni mo diha. Welcome usab sa ato ang programa. May gabi, Pastor Kem. Dalagon ang Dios mga kapaglaom sa iyang makinunayon nga pag-sustinar sa iyang grasya nga ni kanato sa pagpadayon sa pagtuon sa iyang mga pulong. Yes, salamat Pastor sa imo usab nga panahon. Dalagon ang Ginoo. Ato na usab nga tagaan og panahon ang pagpanimbaya Pastor sa ato ang mga viewers, sa ato ang mga kapaglaom nga nagsuporta sa ato nga programa. Pinagi sila mga pag-ampo o mga pagpadangat sa ilang pinansyal nga halad aron nga kining ato mga programa mapadayon nga mabatian o matan-aw diri sa Facebook, sa YouTube o bisan pa sa channel 25 o dinhi sa atong buhatan sa Central Philippines sa Hope Channel. Mayong gabi sa atong mga kapaglaom, atong mga kaigsuonan diha sa Chinese Filipino Church. Mayong gabi kaninyo. Ako sa mga panibaya ako ang mga ginikanan gikan sa puwerta dito sa Bukidnon. Sa akong amahan nga si Bernabe Filias o si Mama Lisa o ako igsuon si Kim Jun Filias. Ato nga gipaabot ang ato ang mga pagpanibaya usab sa ato ang mga kapaglaom sa tibuok Pilipinas. Salamat mga igsuon higala sa inyong padayon nga pagsuporta. Palihog padayon nga ipahat kining ato nga programa ato nga link sa ato ang mga kahigalaan. Pastor, doon na ka ba gusto nga panimbayaw sa Yes, na? atong pasalamatan ang makanunayon nga pagsunod sa atong mga kaigsuonan diha sa Iloilo, maayo po na gabi dida kaupod sa atong mga workers, Pastor Kerry Estrevella, Pastor Marlior, ato nga classmate sa DLC. Of course, sa Masbate, Pastor Susano, Pastor Hidaro, atong mga field pastors, kauban nato sa buluhatan sa CBC. And of course, din sa Capitol o sa Kauluhan. Dito sa Manila, ako mang ginakanan diha, maayong gabi pa, o mamabasing, kauban ni Lula Corita. Yes, Pastor. Daghang salamat, Pastor. Salamat sa maong ato nga mga kapaglaom, nga ato nga napanimbaya, o nga mong ipaabot ang amo nga mga personal nga pagpasalamat gikan dinhi sa ato nga programa uban ni Pastor Bohos. Mga kapaglaom nindot ang ato nga topiko nga hisgutanan karon apan sa dili pa ta mo padayon ini nga pagtuon ato usab nga hangyo ng Dios alang sa espirituhanong kaalam sa pagsabot sa iyang pulong uban kanato karon kay nasayod kita nga ang butang espirituhanon masabot lamang sa espirituhanong pagpanghon-on. Ang pangayon kana nato sa Ginoo pinagi ni Pastor Bohos. Pastor? Among maluluyon o gamhanan nga Dios anaka sa imong trono sa kalangitan. Gidayeg kanamo karon amahan sa maayong panglawas nga among nabatnan sa kinabuhi ug sa panalangin nga imong gihatag kanamo. Ninitaknaan kami naghangyo amahan sa imong presensya pinagi sa balang espiritu nga amo kining masaysay ang suhito nga among pagatun-an karon nganong si Jesus nagtudlo man og mga pasumbingay. Tuguti Ginoo nga kini among tun-an sa klaro ug sa simple nga pagtuon ug amo kining mapahat ngadto sa among mga kaigsuonan ug sa among mga bisita. Kaluoy Ginoo kini nga programa ug sa tanan nga sunod niini. Amo kining gisalig kanimo ang tanan tungod lamang sa ngalan ni Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Amen. Daghang salamat Pastor sa pag-ampo. Karon mga kapaglaom ari kita sa ato ang hisgutanan ang ngano man nga nagtudlo si Jesus og pasumbingay. Basin siguro sa uban nga laom rasab kayo ning gitawag nga pulong nga pasumbingay o sa English nga pinulungan mga higala igsoon parable.
no? Yes. O mga sugilanon nga gamit ni Hesus sa diha nga mohatag siya og mga pagpasabot sa mga butang iya sa kahitasan, iya sa langit ng mga butang. So ngano man nga nagamit si Ginoong Hesus niini nga mga paagi, no? Si Hesus sa iyang pagpanudlo daghang higayon nga nigamit siya og mga sugilanon aron sa pagpasayon sa pagpasabot sa mensahe sa Dios, no, gikan kaniya. Dili lang kini nagapasibot sa tigpaminaw kundi sa mga kapaglaom kanila nga pagpasayon sa ilahang mga pagpamati ug mapagpamaayo pa sab ang ilahang pagkat-on diha kang Ginoong Hesus. So kini usa ka paagi nga makatabang sa pagpasantop sa mga kamaturan ngadto sa hunahuna sa mga nagpamati sa mga pagsulti ni Ginoong Hesus. Og karon paagi sa tubag sa Biblia ato kini nga tagaan o pagtagad, no? Ngano man nga gigamit kini ni Ginoong Hesus og ngano di ay nga diretso-diretso na lang siya mosulti sa iyahang tuyo sa pagpasabot kung unsa manggaling ang mga butang angay niya nga isulti. Pero ngano pa man gyud nga gigamit niya kini gitawag nga sumbingay o parable. So adunay makita nato diri nga tubag mga higalaigsoon, makita sa Mateo 13 ngadto sa 13. Nag-ingon siya diha, unya miduol ang mga tinun-an ug miingon kaniya, nganong pinaagi mang mga sambingay ang imong pagsulti kanila. O kanila mitubag siya nga nag-ingon, kaninyo gitugot ang pagpakasabot sa mga tinaguan mahitungod sa gingharian sa langit, apan kanila wala kini itugot. Kay siya nga adunay iya paghahatagan og labaw pa, og makabaton siya og kadagaya, apan siya nga walay iya pagakuhaan sa bisan unsa nga anak kaniya. Mao kini ang hinungdan ngano nga magasulti ako kanila pinaagig mga sambingay, kay bisan tuod sila magatutok dili man sila makakita, og bisan tuod sila magapaminaw dili man sila makabati ni makasabot. Adunay duha ka punto din ni pastor nga ato ang nakuha. Ngano nga si Jesus nagtudlo sa mga pasumbingay. Nasayod kita nga dunay duha ka klase nga tigpamati sa panahon nga si Jesus. Adunay mga diskurso sa pagpanudlo diha sa katilingban. Adunay mga tawo nga uhaw gid sila sa paghibalo sa kamatuoran o gusto gid nila makakaton. Aduna po yung mga tawo nga tuad didto gasunod-sunod ni Jesus, mangita lang gid sila og sayop sa isulti ni Ginoong Yes. nga aron ni ana nga aduna sila ikasumbong ngadto sa kapanguluhan sa mga pare og sa ngadto sa nga ikataral nila sa Ginoong batok baka sa panggamhanan sa Roma. Yes. So mao kini nga rason nga si Ginoong naggamit siya og parabulo, ingon siya kaninyo gitugot ang pagsabot, no, sa mga tinaguan mahitungod sa isa ginharian. Niadtong mga tawo nga ilang tuyo lamang paghatag og dili maayong komento o dili maayong butang sa mga isulti ni Ginoong, natago ang mensahe gikan kanila pinaagi og mga pasumbingay. Yes. Pinaagi og mga sugilanon. Kadomdom mo mga kapaglaom nga gani si sa daang tugon si David sa diha nga iyaha nga gitinguha ang asawa ni Uriah nga si Bathsheba. Gibadlong siya sa Ginoo o gisugo si propeta Nathan nga atuon si David og sugilan siya nga nasuko ang Ginoo sa iyang gibuhat. O gigamit ni Nathan mao ang sumbingay sa usa ka tawo nga doon na siya usa ka karnero. Unya doon na po usa ka taong dato nga daghan siya og mananap. Ug unya gitinguha sa maong taong dato ang usa lamang ka karnero sa usa ka taong pobre. Sa kadaghan sa iyaha. Ug nasuko si David. Ni-react si David nga dili na maayo gihimuan ng tawhana nga nanan niya tanan. Nya giingnan dayon siya ni Nathan nga ikaw na hari, no? Ikaw nang taong dato nga imo pang gilabtan ang
ang usa sa karnero sa usa ka taong pobre, no? So gigamit sa Ginoo ang parabulo o mga sanglitanan o sigilanon aron sa pasabot og sayon sa mensahe ngadto sa mga tao nga andam sila o nadto na sila kay ikag pod sa pagsabot. Alang pod sa mga tao nga dili pod dayon makasabot, ang Ginoo nagamit sa sanglitanan mo ni mga parabulo. Apan ikatulong nga rason gigamit sa Ginoo, pastor, no? Ang parabulo aron nga malilong ang mensahe diha gikan sa mga tao nga dili nila intensyon gyud ang pagkat-on kang Ginisus, apan intensyon nila nga dautan si Ginisus pinaagi sa iyahang mga ginapamulong. Yes. So mao din ni mga kapaglaom, mga igsoon, ngano si Jesus nagsulti siya mahitungod og parabulo. Mo ni ang katuyuan ining tanan, no? Yes. Sa kadaghan sa parabulo, pastor, no, nga gisgutan ni Ginisus kung ato ang hisayran, asa ka nigikan ni Ginisus kini nga mga sanglitanan, nga mga sugilanon, kung ato ang tagdon, asa magikan si Ginisus sa iyahang mga sugilanon. Kasagaran sa iyahang mga sugilanon, nagisgot, pastor, may kalabtanan sa mga kinaiyahan. Yes. Yes. No? Gani usa sa mga gisgutan niya diha mao tong parabulo sa bonglayon og trigo, no? Katong sagbot og ang trigo. Unsa pa diha, pastor, nga mga sanglitanan ato ang naduduman? Daghan mga kapaglaom ang mga parabulo ni Jesus. Kung imong ganing susihon diha sa the four Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John, dunay 30 pa 40, Pastor Kem, Yes. ang mga parables ni Jesus. O nindot kay ni. Naala kayo gamay nga idugang sa gisulti ganyan ni Pastor Kem nga nganong si Kristo sa panahon nga dinhi siya sa kalibutan for 3 years and a half nga ministeryo niya, kalabanan gyud sa iyang mga pagwali, giagi gyud niya og sambingay. Yes, tinuod to ang gisulti ni Pastor Kem nga sa mga katawhan niya, mas dali masabtan kining mga sambingay o kining matawag mga storya ba, kani bitong story type nga mensahe. O gani mas daghan ba gyud ang ganahan, Pastor Kem, Tinuod. sa kining mga sermon bitaw, mga kapaglaom nga doon na siya illustration. Kay according to our professor, Pastor Kem, sa CPAC, nga ang sermon kuno nga walay illustration, mura ko balay nga walay bintana. So, dili gid angayan. So, si Kristo ang iyang mga wali, iyang mga sermon, more on story, more on parables. Kaya nga naman, mas dali masabtan sa mga katawhan, bisan pa sa mga gagmay mga bata, makakuha na yung kagleksyon, Pastor. Whereas, sa mga tao nga mga kaaway niya, pag-ingon ni Pastor Kim ganiha nga, ang namati kang Kristo sa iyang pagwali o sa iyang mga mensahe, dili tanan mga tumutuo. Dili tanan iyahang mga disipulo, kundi naay daghang kaaway di siya nga nagmasid lang, ingon ni Pastor Kim ganiha, nagbantay lang sa sipyat. Oo. So, kini di ay nga estilo, sumala pa din ang kining sambingay, ganong muni yung gigamit, kay mura siya tabil, Pastor Kim. Minun siya tabil, kana bitong tilon ba na, Pastor Kim? Kana bitong, mura kurtina ba? Tabil. Nga, dili dayon nila makitaan dito sa ilawom. Kaya naa may tabil, Pastor Kim. So, kini di ay mga sambingay, mura siya tabil sa kamatuoran, gikan sa iyang mga kaaway nga buot mulaglag kang Kristo. So dili nila masabtan, kaya nga naman, dili man sila espiritual, Pastor Ken. Wala man kanila ang gahom sa Espiritu Santo. So dili gud lisod nila sabton. So kaya na may tabil mga igsoon. So dili sila makakuha og ebidensya kang Kristo nga iyahang ihatod gadto sa ilahang sa kaaway. Mao din ni rason, Pastor Ken. Tabil siya aron dili makita nila ang mga kanang mga gusto nilang kuhaon nga ebidensya aron itaral si Kristo ngadto sa hukmanan, Pastor Ken. Kay kung magamit man gud og parabulo, pastor, mga sugilanon,
sila pa may muhatag og sulbat sila Yes, una. yes. Sila pa muhatag og interpretasyon ba? Yes, tinood na. Unsay Oh, to? Yes. Paglibog sila. Paglibog sila kay Yeah. wa man gyud gidirect og sulti ni Ginisus. That's really true. So mao kana nga nigamit si Ginisus og mga parabulo. Yes. Sayon ra kay makarelate sila nga mo na sa ang sugilanon pero paglibog sila mao gito yung punto kay Nan. ug mao pud neto ang punahuna sige dito mao yang Yes. sabot niya sayo patong Moingon sila nga, kinsa ka tagi pasabot niya Oo. to? So- Nya, kalabanan didto tos mga workers Pastor Kim sa templo, katong itong mga priest and scribes nga mas ilahang gitagaag pagtagad ang ilang self-righteous silang kaugalingon nga wala nila makita kini Pastor Kim. Yes, mao Yes. kana ang hinungdan mga kapaglaom nga si Jesus may gamit og mga sanglitanan. Bantayanan din ni pastor kay kani din ato ang pagpamati sa pulong mangita lang itag sayop ba. Yes. Nya mga mamati ta kay ato ni asa nato ni balion iyang tinun-an no o pagtuon sa Biblia gamit lang ta og kanang pagtuon kay mangita lang tag asa makita natong sayop nya. Yeah. Aron nga ipakita nga maayo kita nga tao sa pagtuon sa Biblia kay wa makabaw nga naman ni sayop. Adi gid ita makakaplag sa tinuod nga kahulugan Yes. sa mensahe sa Ginoo. Dili kini mo epekto nato og maayo. Yes. No, malilong na hinuon ang tinuod nga kamatuoran tungod sa dili mao nga tinguha o motibo sa pagtuon diha sa Blank Sulatan. Another Pastor Kim bitaw nga nung nagamit si Kristo og sambingay kay dili kay sakit Pastor Kim. Nga sample na kay kaaway din na natoy si Kristo kasi kay sa iyang kaaway. Kabalo siya. Kaila siya. So dili kay sakit Pastor Kim. Dili mo gud prangka. So kung imo man gud siyang direktohon sa wali o sa Biblia, sakit man kay Pastor Kim. So kana day siya indirect siya Pastor Kim nga doon na pa'y panahon nga makahinulsol ang tao ug makaduol niya Pastor Kim. Yes, mao kanay hinungdan usab. Atong matikdan mga kapaglaom pastor nga sa daghan nga mga sambingay ni Ginisus, nagisgot siya kasagaran do na gid say gikadugtungan sa kinaiyahan sa mga binuhat sa Ginoo. Yes. Agsama sa atong ingon ganina bunglayon og trigo. Yes. Ang pagtunglo sa kaong higira, yes. no? Og usab ang nawala nga karnero, ang mag-uuma katong upat ka klase nga yuta nga gisabuagan sa binhi ug unya daghan pa ang mahitungod sa liso sa mustasa no daghan nga naglalain nga mga sumbingay mga higala igsuon sama sa balay nga gitukod sa balas o balay nga gitukod sa bato o ingon man usab ang ubasan o ang grapes no ang ubasan katong og doon na pagyud ang katong mahitungod sa kasal ang pangimbita sa kasal tinod na nga naman nga kini man nga mga sanglitanan o sambingay gyud ang gigamit ni Ginoong Hesus. Adunay pipila ka rason pastor. Yes. Kung imo mabasa ta mga higala igsoon kapaglaom sa Salmos 19:1 nagkanayon ang balaang kasulatan sa nga Psalm of David, the heavens declare the glory of God. The skies proclaim the work of His hands. Yes. Mao din ni mga higala igsoon kay sayon. Ang kinaiyahan. Yes, ang kinaiyahan usa siya sa basahon. Yes. Dihas pagkat-on sa Dios, no? Kay kini di ay nagpakita sa kinayahan sa Dios sa mga pagtulunan sa Dios. Nagtudlo siya Pastor Kim ngadto sa magbubuhat. Yes. Mao kana nga ang tuyo man ni Hesus nga ang mga tao mapasig-uli ngadto sa amahan o nga mao kana nga pinaagi sa kinaiyahan gi-ekspresar sa Dios ang iyang pagkasiya. Og mo na nga nagamit si Hesus og mga sanglitanan pinaagi sa mga parabola sambingay. Like unya Pastor Kim ang sangputanan gyud niini gyud nga sambingay Pastor Kim. Kalabanan gyud sa sambingay. Nagsentro gyud ngadto sa kanang gitawag baging harian. The kingdom of God. It's like so yes, daghan diha mga iso mahibong niya. Lahi siya. Depende sa audience pod Pastor Kim. Sa iyahang maadto for example katong sambingay sa kanang katong sa mustasa. Di ba? Sa liso mustasa. So sa mga farmers Pastor Kim, og katong katong liso, o katong sa liso. So sa mga farmers o sa mga agriculturist Pastor Kim, dali na sa tunto. Kadto pong sa kitawag sa kasal sa Kana,
sa Diyos dito mang kapaglaom sa kabitong sa tradisyon. Oh. Haom gyud kay siya Pastor Kim. Kay mao man to gyud ilang kustombre sa panahon nga dunay kasal Pastor Kim. O nga magpaabot man gyud ang babae sa ilahang pamanhonon. So daghan pa din nakabase siya kung unsang mga klase sa mga tao nga iyahang mawalihan o sa mga kinaiyahan, mostly sa kinaiyahan kay ganiha gani sa atong gito ni ingini Pastor Kim nga ang kinaiyahan man gud sumala diha sa ni Haring David nga iyang gisulti nga nag-declare ngadto sa magbubuhat nga si Ginoong Hesus. Gani Pastor sa uban nga mga parabulo magisgot sab siya og treasure. Yes, hidden treasure. Hidden treasure nga kato mga tigpatikan og mga negosyo, Yes. mga adunahan o makasabot gyud sila Yes. kay ngano makarelate man gyud. Mag-relate. Sila Kadto dayon. pong lost coin, Yeah, oo. yes, lost sheep, di ba? Kadto mga shepherd, Oo. yes. Sayon nila ang pagsabot tungod kay ang Ginoo manggod nagkigsulti siya sa tanan nga Klase. nga klase nga mga tao. Yes. Madato, mapobre, mga hamtong, mga Yeah, bata. middle, yes. Oh, makasabot gyud Mga siya. professional, Oo. yes. Kani uningon si Jesus nga kung dili ka mo masama-sama sa mga bata, Yes. dili mo sa ginarian sa langit. That's really true. Ug mao kini nga ang rason nga nagsulti si Ginisus ug sumala sa Roma 1 bersikulo 20 mga kapaglaom nagkanayon siya dinhi sa maong pagka sulti ako ang basahan mga kapaglaom. Yes. 1 bersikulo 20 kanayon kay sukad pa sa paggatukod sa kalibutan ang iyang dili makita nga kinaiya nga mao ang iyang dayong gahom og pagkadios sa tin-aw na ilana pinaagi sa mga butang nga iyahang nabuhat. So kini di ay ang kinaiyahan sumala pa sa Biblia nagpaila gayod sa pagkadios sa kinaiyahan sa Ginoo. Example, ang kahoy nagadawat siya og baho nga mga hangin, carbon dioxide. Yes. Og unya pero ang iyang giproduce maayo. Good. Maayo nga hangin og bunga ang mga bati, mga dunot ato ipakaon sa tanom. Yes. Pero ang iyang resulta tambok nga bunga, Yes. maayo nga bunga. Nutritious. Nutritious pero ang mensahe ana mga kapaglaom mo nga bisan pa nga ang Ginoo atong gitagaan og dili maayo, iya gyapon tang gibaslan og maayo. Yes. Tagaan tag kinabuhing walay katapusan. Mao nga ang kahoy naghatag siya og maayo. Bisan pa atong ginabalik di tinhatag niya nato dili maayo. Okay, Yes. mga hugaw man pero may nakapamaayo niya. So ingon ana mensahe sa pagkamanggiatagon sa Ginoo, ang Ginoo kada kanunay gid siya nagahatag og maayo kana Yes. bisan pa sa dili maayo. So mana nga kapaglaom nga makatunan nato nga ngano sa diay gyud nagigamit ni Kristo ang mga sumbingay. Unya Pastor Kim, ang kalabanan gyud o kung ang pagtudlo gyud ni Kristo Pastor Kim is pasumbingay gyud. Kung imong tan-awon Pastor Kim diha sa Mateo 13:34 ingon dinhi kining tanan gipamulong ni Hesus ngadto sa mga panon sa katawhan pinaagig mga sampingay ug wala gayud siya'y gikasugilon kanila nga dili pinaagig mga sampingay. Sa ato pa Pastor Kim, ang tanan gyud ay niya nga pagpanudlo Pastor Kim, giagig yun og pasambingay. Wala gid siya mogamit Pastor Kim og kanibitong usa pa dinha nga mga pagwali o pagtudlo nga dili pinagig sambingay. Kay giingon dinhi sa Mateo, tanan gyud wala gyud siya maggamit og lain stelo kundi gipaagi gid niya sambingay. Kay ngano man mga kapaglaom, kay kini di ay gitagna na daan ni Haring David. Oh. Gihatag na niya mga kapaglaom diha sa Salmo 78 verse 2 nga nagkanayon Pastor Kem diha kung naa ka. Yes, nagingon sa diri pagabukhon ko ang akong baba sa usa ka sambingay. Yes. Magasulti ako og mga butang nga tinipigan sa kakaraanan. Oh, tinuod gyud no? Yes, tinuod Pastor. Gituman gyud ni Kristo kung unsa ang tagna dito nga sa panahon siyang pagministeryo ihatag niya ang mga mensahe niya pinaagi og sambingay. Yes. Kini di ay mga kapaglaom gikatagna na ni Yes. sa kinaiyahan sa Mesiyas nga si Kristo nga unya moari. Yes. So kato ang mga gibuhat ni Ginisus alakip na kining sambingay
nagpailala mga kini siya nga Kristo mao gining gitagna didto sa daan pang Yes. tugon og nagpamatuod ka na nga Yeah. niya. Although, Pastor Kim, at with your respect po sa atong mga professor sa atong advanced school or sa atong mga tulungaan nga in-depth gid bitaw ang pagtuon po, Pastor Kim. Di ba? Kanang mga pinulungan nga Grego, pinulungan nga Hebrewanon, yes, the Hebrew, unya kining pagtuon po nga grabe gyud. Ato pugig po nang gi-recognize o ang atong pagsaludo po sa atong mga professor, Pastor Kim, kay in-depth gyud po na, Pastor Kim. Labi na og kanang mga theological gyud nga issues. Oo. Pero kung muarit ta kang Ginoong Hesus, grabe, Pastor Kim, imong traon ba murbag kana bang naagyon siya sa pinaka-common, Pastor Kim. Pinaka-common gyud nga bisan pa og gagmayng mga bata masabtan. O gani usa sa atong mga retired pastor na, worker, Pastor Kim, nga nag-ingon siya nga dili kay siya mo gamit tong mga laglom nga in English, Pastor Kim, sa panahon siya mga pagwala sa publiko. Kay nihit raman ang Sabot. Sumuna nga ang iyang gamiton katug yung mga common language. Common nga mga Oo. Ug mao po na gipadasig pod sa ato, Pastor Kim, nga gamito nato ang mga simple nga mga lingwahe nga dali masabtan, Pastor Kim, bisan pa sa mga gagmayng kabataan. Yes, Pastor Kim. Usa ka ilhanan day mga kapaglaang pastor sa usa ka maayo nga pagpanudlo sa belang kasulatan. Dili day ang pagpakita-kita sa lawom niya nga pagpanulti sa mga in English, no. No, usahay sab kaning naapoy wali nga magsigila og repair og sa original nga pinulungan, no. Mga Hebrew o mga Grego. Pilawon ang atong mga audience, no. Dili ra ba masabtan sab nila to mga pulong didto. Yes. Nga pinuon na managing ni pastor ganina nga wala man nato na gi-degrade. Yes. Pero gikinahanglanon sab nato nga pagtuon. Tungod kay doon naman sa mga nagtuon sa Biblia nga ang ilala pong tuyo nga pagtudlo sa bakak. Yes. Kinahanglan nga kabalo sab ta mo dipinsa diha pod sa level sa mga magtutuon. Yes. Pero diri sa pagtudlo dili nato dalon ang level sa pagka theology gyud ba, no? Kay actually, Pastor Kim, naamana sa atong mga tulungan kanang tawag theological forum. So, diyan ang panahon na diha gyud nato makit-an pod ang expertise sa atong mga resource persons, di ba? O gikan sa nagkalaing mga tulungan, Pastor Kim, sa Andrews University o sa diin pa nga mga lugar sa Ayas nga nindot pod, Pastor Kim, nga makukuha po ta dito mga lawom gyud kaiba nga mga theology. Pero si Kristo manggod mga kapaglaom, ang iya manggod nga pagministeryo sa kalibutan ni Pastor Kim, sa 3 years and a half niya, right after siyang bautismo, practical gyud, Pastor Kim. Oo. Seldom ka nga makakuan dinhi nga miadto siya sa mga kanang mga tulungaan. Although ang mga rabbi sa una, Pastor Kim, nagsunod po niya, di ba? Katong mga doctors. Well, in fact, sa katong 12 years old pa siya, Pastor Kim, mati ng mga dito gyud siya sa templo, di ba? Ug ang mga rabbis dito, ang mga kaparian dito, sa diha nga nagsulti sa Ginoong Hesus, katon kaniya. natingala sila, Pastor Kim. Kung diin ding bataan nag-eskwela, kay bulawanon man kayo, ug lawom man pud kayo, ang iyang gipanudlo, o iyang gipangsulti dito, sa iyang katumang kadagkuan, Pastor Kim. In other words, Pastor Kim, si Kristo di ay, kung kinsa ang iyang audience, Pastor Kim, naa siya iyang sugilanon, nga tukma gyud nila. Motong ang kining sambingay, Pastor Kim, tanan nga klase, Pastor Kim, mabutang siya o kung naa gyud siya kanabitang specific kung asa kini nga punto nga sambingay nga iyang gihatag. Tinuod ka na, pastor mo na nga ato as katunanan pod nato ni. Ingon nga kita sab sa to ang kagulingon nga mo sulti data dapat gyud nga bisan og lawom ang iyang theological emphasis, pero mapasabot gyud gihapon sa yano pinaagi og mga sanglitanan o mga sumbingay nga mao na sab ang pagtuon sa balaang kasulatan. Nga mo na ang pagtudlo ni Ginoong Hesus. Gani usa sa nindot kayo nga sumbingay nga atong makatunan dira ang sugilanon sa anak nga mausikot, the prodigal son. Prodigal son. Nga kini
padayag sa dakong gugma sa Ginoo nga ang maong anak nga mausikon o prodigal son, duha sila ka magsuon. Uni ang manghod gusto siya nga mululing hayaw siyang kaugalingon o nga mobiya sa panimalay siyang amahan nga dato man sila. Dato man siya. Gipangayo ang iyahang bahin unya naglatagaw siya dito lakwat sa iyahang kinabuhi hantod nga nahurot ang iyahang iyang kabtangan, ang iyahang sapi o ngadto na lang nihangyo na lang siya nga magtrabaho na lang ating pagkaon sa baboy. Yes. Kining sugilanon na kung sa Hudiyo ka labing makaulaw na gugaya nga kinabuhi. Pinakahugaw. Tungod kay ilamang tong giyong gituring yun. Even today, ang mga dulumtanan, hugaw man yun tinood, sumala sa Biblia. Pastor Kem. Yes, og mao kana nga maong batanon ipauli nga nikaagi sa kinabuhi sa pinakaubos pinakamakauulaw. Yes. Apan ngadto sa iyang pagbalik layo pa siya gisugata na sa iyang amahan kay naila na sa iyang amahan bisan pag iyang anak nagkamuritsing na. Taas sa gurubuhok nagkagisi-gisi nagkagidlay na pero kay ang gugma sa Ginoo di man mo ila og dato di man mo ila og pobre giila man gyud sa Ginoo ang tanan nga iya bisan pa nakasala og gibalag siya sa iyang amahan gikupuan siya og aron dili makita iyang kauwaw unya gibistihan siya balik sa unsang kaniadto iyang estado gipistahan siya og gihuwawan sa pinakanindot nga mga tambok nga mga mananap o gani ang iyang igsuon nga magwang nawa malipay kay ngano nga kani ako igsuon nagluling hayaw karon gipistahan o ihawan pagis pinakatambok nga tagaan og importansya sa iyang amahan. No? So kini mga higala igsuon nagpadayag kini sa gugma sa Ginoo. Una nga dili day lisod nga katunon ang balaang kasulatan kung adunay tinguha ang atong kasing-kasing sa tinud anay gayud nga mukat-on o mahibalo sa kabubuton sa Ginoo. Pastor Kem, ang Juan 7 versikulo 17 na dinhi ka nang itawag prinsipyo Pastor Kem sa pagsabot sa mga sambingay nga gisgutan ni Kristo. Nagkanayon dinhi kung tuyoon ni bisan kinsa ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios nan iyang mahibaluan kung ang akong gitudlo gikan ba sa Dios o nagsulti ba lamang ako sa kinaugulingon kong pagbulutan. So, sa ato pa pastor kung matinguhaon gyud ta sa pagkat-on sa kabubuton sa Ginoo sa tong kinabuhi. Masabtan. Makasabot gyud ta. Yes. So, ang babag di ay mga kapaglaom mga igsuon nga gikan sa pagkat-on sa unsa gayud kabubuton sa Ginoo sa tong kinabuhi. Yes. Mao ang pagkadili nato buot mukat-on diha sa Ginoo. No? Tinuod na, Pastor Kem. Mo bito nga nag-ingon siya Pastor Kem nga sa Juan 8:47, siya nga gikan sa Dios makabati sa mga pulong sa Dios. Ang katarungan ngano nga dili kamo makabati nini, mao nga kamo dili man gikan sa Dios. Mao kani mga higala mga igsuon nga sa taong dili siya espirituhanon dili gyud maka tagatigid ta kasabot. Kay tinud Pastor Kem kana bitong magwalita sa publiko Pastor Kem. Kana atong mga crusades, di ba? Kita nga mga magbubuhat we are mandated to our leaders sa ato nga mga pangulo nga muwali kita kay we are called to preach. Oo. Gani usa sa mga di ako makalimtan Pastor Kem sa ato nga professor dito sa CPAC. Ang pastor kuno is the pastors are paid to talk. Ang mga ministro, mga workers nato giswelduhan ta, gisuportaran ta sa ebanghelyo sa tithes and offerings sa pagsultigid Pastor Kem. Oo. So workers or pastors or ministers are paid to talk. So kung magwali ta sa panahon sa atong mga pagwali sa publiko sa atong simbahan natay mga wali nakabase or based sa need sa atong congregation Pastor Kem. For example, just pastor ta, si Pastor Kem na asya karon na assign sa Chinese Filipino church. So ang iyang mga parishioners o iyang mga congregation more on Chinese Filipino congregation, mga businessmen, mga professional. So
nakabalo si Pastor Kim niya na kung unsay need sa iyang nga congregation. So ang mga sermon nga giprepare ni Pastor Kim ug sa iyang mga invited guest base sa need sa atong congregation. Kay mao man na bilang kita nga mga church pastor, Pastor Kim. Sa ako po nga bahin dito sa Capitol, mixed siya, Pastor, mixed nga congregation. Doon ay mga professional, doon ay mga businessmen, unya kadaghanan po mga common, mga ordinaryo. So, ang ato po diyang sermon niya nga gina-preparar, kinahanglan po nga mix po, Pastor Kim, nga masabtan sa tanan. So, si Kristo mga kaigsunan, mauni po ang iyang gibuhat, pinaagig sa bingay. However, arita sa kining pang-publiko, kana bitong mga public crusades, Pastor Kim. Karon sa atong buhatan, naagyo na tay specific nga departamento nga for elite, Pastor, o kung tawag working class. So, mo nang atong mga ASI. AdPro. AdPro. Kay ginabasig yun nila sa atong mga pangulo nga kini siya nakalaan sa atong mga working class or mga businessman. So, ginahimon ato sa mga hotel. Sa mga hotels, yes. Pero kung ari ka sa mixed congregation, Pastor Kem, or kining sa common yun, adto ka sa mga public plaza, diba, Pastor Kem? Plaza or katong mga sitio or mga gym na sa diin kadaghanan nga motambong da, Pastor Kem, mga ordinaryo ryod nga mga tao. Kay maulaw man to, Pastor Kem, katong mga dato, katong mga professional nga moadto dito sa gymnasium. Oo nga, ang uban gani, tent lang yung, Pastor Kim. Sa unang mga panahon na atong mga leaders sa Seventh-day Adventist, gitawag nila, Pastor Kim, og camp meetings. Mga tent lang yung, Pastor Kim, di ba? Mga camp meetings, tulda. Pero atong hibaluan mga igsunan, sa audience na to nga nagtambong, Pastor Kim, kung searchers gyud ka, kung kanabitong nangita gyud ka kamatuoran, mo ning ingon gini nga bisag sambingay pa ang imong dadon, Pastor Kim, dali kay masabtan. Apan kadtong mga tao nga miadto didto, apan dili gyud tinud-anay ang ilahang pag-adto didto. Kana bitong murag nakiasyuso lang or kana bitong nangita lang ato og kanang unsa ilahang yaong nga makuha dinha nga dili maayo or kanang gitawag mga sayop tinud, Pastor Ken, dili masabtan nila. Mao ni si Kristo, ingon niya, kadtong iyahang mga tao nga dili espirituhanon, nga dili gyud tinuod nga nagtinguha sa pagsabot, then dili gyud nila masabtan. Pastor, muna nga ang uban dili na mabalik. Kausa lang, di ko kasabot man dito. Ang uban pod kanang katugon dayon. Pastor Ken, dili kayo diyon ano ba kanang pilawon dayon. Bisan pagani sa pagtuon sa Biblia, Pastor Ken, kadaghang mga dagko kayong mga grado, Pastor Ken. Pero sa panahon nga imuhang tagaan sa pagtuon sa Bible study, maglisod, Pastor Kim, bisan pag-ukab sa mga teksto. Tinuod. Sakto gyud na gigsulti sa Ginoo nga sa mga tao nga dili siya espirituhanon, dili siya kanabitong tinuod nga nag-search sa kamatuoran, dili masabtan, Pastor Kim. Kay dunay tabil siya nga mao kini ang mga sambingay nga gigamit ni Kristo. Yes, Pastor Kim. Salamat ni ana, Pastor, nga pagpasabot ini ato ang suhito nga gihisgutan karon. Og mao kana mga kapaglaom, mga higala nga kung gusto ta mokat-on sa kamatuoran, ato gyung batunan ang usa ka espiritu sa matinguhaon sa pagkibalo sa kabubuton gyud sa Ginoo. Dili sa unsang rason nga aron lamang nga doon natay ikapang debate baka yes. Aron nga doon natay makit-an nga sayop o doon natay aron ikasaway, kay dili gyud ta mokadangat ngadto sa paghibalo o pagkasabot mga kapaglaom sa kabubuton sa Ginoo. Gani ang Juan 8:47 nagkanayon, siya nga gikan sa Dios, makabati sa mga pulong sa Dios. Ang katarungan ngano nga dili kamo makabati niini, mao nga kamo dili gikan sa Dios. So mao kini mga higala, mga igsuon, ang klaro nga rason nga naggamit ang Ginoo og parabulo o sanglitanan kaniini maila gayud ang tinuod gayud nga nangita sa Ginoo katong mga taphaw lamang nga mga pagpakita lamang diha sa mata sa tao. Manay ang sikreto, mga higala igsuon, magapaglaom nga ang Dios migamit gayud og mga sanglitanan aron nga una ato ang balikan
adunay mga yano nga mga tigpamati Yes. nga makasabot sila gyud dayon kay nahaom man sab sa kahimtangan silang kinabuhi. Sama si Hesus nagisgot sa pagka mangunguma, no? Si Hesus nagisgot sa pagka mangingisda og tawo ngadto sa mga tigpangisda dito sa dagat sa Galilee. Ang Ginoo nagisgot siya og mga bahandi, treasure ngadto usab aron makasabot katong mga negosyante, katong mga tigpatikad o mga patigayon. Yes. Og nga bisan pa ang mga bata Yeah. gitagaan usab og gigamit sa Ginoo nga ehemplo sa pagpasabot. Mao ko na unang rason tungod kay sa magsulti si Hesus adunay nagkaklase nga mga status sa mga tao, mga bata hamtong mga batan-on, Yes. no? Og ngadto sa mga manggialamon. Ikaduha, mga higala igsoon nagamit ang Ginoo og parabulo kay maila niini ang tinuod gayud nga nagtinguha sa Ginoo. Yes. Nga iya gidayong masabtan gidayon niya kay siya nagtinguha man og mao na magmeet gyud ang iyahang ang katuyuan sa Ginoo diha sa iyang kinabuhi. Ikatulo, ngano ang Ginoo nagamit og parabola o parabol nga aron nga malilong gikan sa mga tao ang mensahe sa mga tao nga dili gid siya matinud-anon sa pagtinguha sa pagkat-on sa pulong sa Ginoo. Ang uban pod nga pasukem nga rason o katuyuan nganong nagamit sa sambingay dugang agig pagdugang para nga maka-question sila pasukem, makapangutanan sila. Sa panahon nga dili masabtan ba nga unsa may bot pasabot ti adto. Ngana ba? So it will lead them sa pagpangita sa kamatuoran. Mo na gisulti ni pasukem nga ang pagtudlo sa sambingay makahimo sa mga katawhan sa pagpangutana. Ang man nga labi nagkanang naganahan ka sa istorya. Unya mudig ka ba so unsa man gyud Ba pasabot ato? pasabot ato. So it will lead to questions. Ug unya muhatod kini pinaagi niini kini siya nag-awhag sa tanang sari-sari o klase sa mga katawhan nga sa diin pwede gyud mo nga ang kaluwasan abli gyud pasol kim sa tanang mga tao kay bisag unsa pa ta naamay mga parabulo nga ato gyud nga para sa ato pasol kim mao na nga ang Ginoo wala gyud siya pinalabi pasol kim wala gyud siya kanang pinili gyud nga kinirang grupuha iyang giwalihan kundi sa tanan nga gusto nga mamati gusto nga mangutana nga mulid ngadto sa pagkat-on sa kamatuoran labi na gyud nga iyang mga sabingay pasukim it's more about the kingdom of God. Tinuod ka na, Pastor, na ako idugang lang sama ni Nicodemo ba? Niingon si Hesus nga gawas ang tao, igapakatao, pag-usab. Dili siya makasulod sa ginharian sa Dios. Tungod sa maong sanglitanan, gigamit ni Hesus, nakapangutana si Nicodemo. Yes. So, matawa pa ba ko pag-usab nga, tiguang naman ko. Mo kini, Pastor, nga ingon mo nga, nagamit ang Ginoo og mga sanglitanan o parabulo. Aron nga ang tao, madugang pagyud ang iyang interest. Yes. Maabli ang una sa pagkat-on pangutana. Og diyan na oportunidad usab ni Hesus nga iya pong ika-explain pagyud dugang aron masabtan pagyud maayo sa tao ang nagtinguha sa pagkaton. Mo na nindot day mga higala igsoon katuyuan sa Ginoo nga dunay mga sanglitanan o parabola or parabol aron sa pag-araw sa ato ang mga pangutana sa atong una. Og kana ni ana further pagyud nga mapasabot ta sa Ginoo sa iyahang mga kabubuton diha alang kanato gikan sa iyahang mga pulong. Mana karon niini nga kagabion mga kapaglaom mga igsoon ato nga gipasalamatan sa Dios ang mao nga mga pagkat-on nga gitugot sa Ginoo nga atong maambitan no sa matag karon og unya nga kabahin gyud ay sa pagpanudlo may tungod sa ginharian sa Dios o may tungod sa mensahe mayong balita ang paggamit sa mga sanglitanan o mga sugilanon o mga sambingay mga higala igsoon nga sa tuyo nga ang tanan nga mga sari sa tao no mapobre, madato, mabata o mahamtong silang tanan aduna gyud haom nga mensahe gikan sa Ginoo nga para nila mas dali nila masabtan
kay ang Juan 3:16 nagsugilon mga higalaigsoon, gigugma man sa Dios ang tibuok kalibutan. No, dili lang kaluwasan para sa mga Hudiyo Yes. o para sa mga nakasabot sa Biblia. Doon na mangusab kaniadto nga ningon nga ang Biblia di ay kuno mabasa ka mabuang no. Yes. Pero dili din na mao ang sakto. Kay doon na giday haom nga mensahe ang Ginoo sa matag sa tatagsa kahimtangan o kapasidad sa tao sa iyang pagsabot. That's it. Ug mao kini karon atong gipasalamatan ang pagtulun-an nga nahimo nato kauban ni sa ato nga partner Pastor Edgar Buhos. Pastor, salamat sa panahon nga imuha nga gigahin ato sa gipasalamatan ato mga kapaglaom nga naghatag og higayon sa pagkigtuon uban kanato karon. Salamat Pastor sa kaalam nga imong gipahat karon apan sa dili pa kita motak-op aduna ba kay mga pulong sa pagpahinumdom isip panapos nimo nga mga pulong Pastor. Daghang salamat Pastor Kem. Bililhon kay kining atong pagtuon karon mga kapaglaom. Kay dinhi nato nasayran ba kung ngano nga si Kristo nagamit yun sa iyahang pagpangwali og mga sambingay. Og at least ba karon nga kagabion na sayra nato ba nga mo dinay katuyuan sa atong mahal nga Dios nga si Ginoong Hesus. Og na dasig ta no na pahinumduman ta Pastor Kem gani daghan ba kay tagyog kanang mga unta mga lugar nga ato untang mahimuan sa pagwali Pastor Kem nga usahay na neglect na to Pastor Kem. Sige lang, sa sunod nga mga panahon, ato na siya nga paghisgutan. Yes, Pastor Ken. Higalaigsoon, kapaglaom, mao man imong handom sa pagtinguha, sa pagibalo sa kabuton sa Dios. Ang Ginoo aduna say tukma og haom nga paagi sa mensahe sa pagpasabot kanimo. Kay gihigugma sa Ginoo ang tanan. Og mao nga ang Ginoo walay pinihig. Yes. Kay buot niya mga higalaigsoon nga ang tanan ang matag usa managpakasabot sa iyang mensahe ug ang tanan managkabuot sa kahibalo ngadto sa kaluwasan. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom ug salamat sa pastor sa Yes. panahon sa ato nga nahimo nga pagkigtuon uban sa atong mga kapaglaom apan sa dili pa kita mo tak-op ni atong pagtuon karon ato na usab nga pasalamatan ang Ginoo sa nahimo nato nga mga hisgutanan ug sa pagpalamdag sa atong mga nahuna pinagi sa pulong sa kinabuhi. Magampo kita mga kapaglaom. Daghang salamat kayo Ginoong Dios sa nahisgutan nga mga pagtulunan nga sa tanan nga tawo adunay kay mensahe nga sayon masabtan og ang kinaiyahan mo'y usa ka tun-anan nga nagalitok sa imong gahom Yes, Lord. og nagalitok sa imong gugma sa tanang katawhan. Amen. Og salamat nga niini nga pahinumdom kami man usab magakat-on sa pagsulti nga ang matag usa nga magpamati makasabot gayud Ginoo og ang mensahe sa imong gugma motuhop sa kasing-kasing ug unahuna sa tanang sahi sa tao mahamtong man o mahimo man nga mga bata. Yes. Itugot nga ang nanagtinguha sa imong pulong sa tinud-anon gayud makakaplag sa mensahe og ilahang tagamtamon ang katamis og ang paglaom og kasiguruhan diha sa kamatuoran nga makatunan pinaagi sa pagtuon ug uban kanamo dinhi sa pulong sa kinabuhi. Yes, Lord. Salamat Ginoo gidayeg kanamo niining tanan og salamat sa mga kapaglaom nga uban kanamo karon kini among giampo sa ngalan ni Hesus nga manluluwas. Amen. Daghang salamat mga kapaglaom sa inyong pag-uban usab sa atong usa ka malampuson nga sugilon sa pulong sa Dios. Please share, like, and comment na sab nining ato nga video ngadto sa inyong mga higala aron ma-notify kita sa sunod na pod nato nga mga episodes. Og i-click like and follow nining ato nga page sa Hope Channel Central Philippines. Kuyog na punta sa sunod episode matag Domingo alas 6 hangtod alas 7 sa gabi ug ang replays niini matag Miyerkules sa maora gihapon nga oras diri sa Hope Channel Central Philippines ning atong pinangga nga tulumanon pulong sa kinabuhi.